dinhi sa asaysi sa Sugbo atong gisaulog ang puti nga kasing-kasing ni Maria, og atol niini ang ebanghelyo nga atong nadungog mahitungod sa pagkawala ni Jesus, og diin hikaplagan siya dito sa templo nga suma sa naandan sa pangilin sa pagsaylo ang iyang banay si San Jose Santa Maria. Muhimo ni ining tinuing nga pangilin sa pag-adto sa templo aron paghalad ya sa dihang napulog duha ka tuig na ang Ginoong Hesukristo, kuyog siya, og didto nahalad sila. Apan sa ilang pagpauli namatyagan sa magtiayon nga wala di ay mahiuban ang Ginoong Hesukristo. Usa ka adlaw na ilang nabatyagan kini mao nga ilang ipangita, og human sa tulo ka adlaw ilang nakaplagan dito sa templo nga nakigsulti sa mga magtutudlo, no, ngadto sa mga tao, og daghan ang namati kaniya. Og sa dihang ilang nakaplagan sa Hesukristo dito sa templo, ang inahan si Santa Maria wala makapugong og nakasulti siya niini. Anak, nganong gibuhat man kini? Ako ang imong amahan, nabalaka pag-ayo nga nangita kanimo. Apan gitubag si Santa Maria sa pag-ingon, nganong nangita pa man kamo kanako? Wala ba kamo masayon nga kinahanglan anhi gayud ako sa balay sa akong amahan? Kining eksena nga niingon niini mga igsuon, makapamalandong kayo kita. Ako sa ako ang malandong niini, kaingon ko nga lahi gyud ang mahal nga Birhen Maria sa ubang mga inahan. Kay ningon dagud siya nga nganong gibuhat mo man kini, wala ba niya gabnuta, no? Kamo mga inahan, o wagtangan mo anak, magkabuang gyud mo, di ba? Nya inighuman sa tulo ka adlaw inyong nahikaplagan, sultian ng mga nganong nangita mamno kanako. Ya ikaw ang usa ka amahan nga imog yung giisip kining imuhang anak, no? Nga imog yung giangkon kay ikaw namati gyud sa sugo sa Ginoo nga dili mahadlok pagpangasawa kang Maria, kay naglalang siya sa gahom sa Espiritu Santo. Sultian o makadungog ka sa sulti sa imong anak nga wala ka ba masayon nga kinahanglan anhi ako gayud sa balay sa akong amahan? Maingon sa siguro ka nga iisip usa ka amahan, ako di ay wala dili ko nimo amahan. So nining eksena mga igsuon, diha nato madaig ang magtiayon ang mahal nga Birhen Maria nga tinuod yun nga putli nga kasing-kasing ang mahal nga Birhen Maria, kay iya mang gitipigan kining tanan sa iyang kasing-kasing, sulod sa iyang kasing-kasing. Wa gyud siya mosinta bitaw gani ingon gilabnot o kastigo ang iyang anak, no? Iha gyud nga gibutang kini sa iyang kasing-kasing, no? Mao siguro may nga narabay gaingon nga ikaw sige kung dili ka mo sinta, dili ka sige lang kag tipig o kasakit diya sa mong kasing-kasing, basi biyang mamatay kag heart attack. Wa man lagi ni heart attack atong mahal nga Birhen Maria. Ingon man nga sige, ayaw sige kuanoy, ayaw sige kanang luom sa imong gibati nga naglagot gani ka express gyud, di ba? So mahal nga Birhen Maria, iya gitipigan kining tanan diha sa kasing-kasing, no? So mon nang atong sa ulog o gidaig ang putli nga kasing-kasing ni Maria nga maantigo siyang mo
tipig sa mga kasakit o mga katingalahang butang diha sa iyahang kasing-kasing. Sama usab sa ato ang patron sa tibok simbahan na si Senior San Jose, no? Patron of the Universal Church, no? Iyan lang yung giisip, no? Wa sa gyud siya mahingong mag kanang selfish ba, no? Nga ihagyog iral ang iyahang pagkaamahan, no? Angkon gyud siya nga ama-ama, no? Kamatuoran, no? Nga ako dili gyud ang tinuod nga amahan niining bataa, kay ako ama-ama lamang, ako piniyalan lamang og sulugoon sa Dios nga gitahasan paghulma ni o pagdawat o paghulma ni Jesucristo. So wa sa gyud siya mosinta, no? Mao kini ang ngayan nato nga batunan mga igsuon niining adlaw, labi na nga kanabitang gisaulog nato karon ang Independence Day, no? Nga gusto ta mahimong independent ba, say mangisog ta dayon bitaw, no? No, isog mao man nang hitabo nato sa atong Independence Day bitaw, nga gawas no naon ta gikan sa mga katsila, no? Kay lakaw na gud mga katsila god 1896. Pero saon nga nisunod man dayon ang mga Amerikano, no? Niingon na mo, kamo Pilipinas, napalit mo muna mo, no? Pila rin pagkapalita, $20 million, no? In 1896, no? Ang Treaty of Paris, no? Gipalita kay napildi man ang mga Espanyol sa mga Amerikano. Ya, mao nga ato ning gitimaan dili July 4, no? Sa una July 4 man to, kay it was an independence. Ya gisaaran mo gud sa mga Amerikano gud nga ingon man nga, oh, sige. Ya kanang gubat man sa to, no? Gigubat sa natong Amerikano kay lagi pinaagi ni Emilio Aguinaldo, no, nga kawas nun man ta, sila may nakikuan na bang ingon ba nga, sila may nagsabot-sabot, ang Amerika o Espanyol, nagsabot-sabot sila, nya kita in town. Mo tong naay daghang nangamatay sad, no? Atong panahon na, in the 1896, 1898 until 1904, no? Nga diin finally tagaan tagkagawasan, no? Tagaan tagkagawasan sa June 12, no? 1894. Ya mao na nga makapanamin sa tanini mga igsuon, kanabang gusto tadayon dali-dali nga kagawasan, musinta tadayon ba, no? Atong hinumdom ang atong kagawasan nga isip usa ka nasod nga siguro pinaagi sa kusugsan, no? O pinaagi sa pagsinta, pero ang importante nga gipakita sa mahal nga Birhen Maria nga gihuptan usab sa patron niining tuiga, patron sa simbahan si San Jose, nga wa yun nila pugsa ang ilahang anak, no? Ilahan ang gisultian, gisuryahan, o ilang gipangita, o ilang bisang nakadawat sila masakit nga pulong, ilahang gyapong gisuryahan bisan ang ilang anak nga nangita in town sila sama sa pagpangita sa kagawasan, no? Mao nang hinaot nga sa ato sang pagpangita sa mga butang nga mahinungdanon sa atong kinabuhi, makasunod kita sa panag-ingnan sa mahal nga Birhen Maria ni Senior San Jose ug sa kasaysayan sa atong nasod. Manindog paliw.